Yo, Banggaan sa Letra, live at Plaza Independencia, 7th game of the night. Di na nato dugayon, gikan asa kong tuo, gikan pagmandawi, innocent loko. Sa akong wala, gikan pagdanaw, Tonex. Sorry kung makapankam. Yo, nakadaog sa coin toss kay si Tonex, giyon na niya banat si Loco. Unang banat, Loco, 2 minutes, go. 2 minutes, sige. Saan na oras na? Oras na para akong manghagis. Patay na ni Promise ug dili na sinahanglan pa maglalis. Hoy, batig na wa ko'y paki kung since birth pa ka nag-practice. Grabe kaayo ko ka-friendly, pero deadly ko ka-debate. Ug karong gabi paitra gid ang imong masinati. Murarag gipati lati ka ug usa ka kutsara nga kape. So never try to underestimate me, or else you will die into my hands even if I have a disability. Wala pa ka makailan ako sa ayaw kong suwaya. Banga pa kayo ka diri sa industriya. Kahibaw sila nga wa kay ikabuga. O puhong panibuak. O puhong panibuak. Filir daw kaayo kag lihok. Ha? Mura daw kag impari. Dinay kayo kag utok. Unya, di ka babayi, lalaki ka, pero karong gabi ikaw ang dugon. Di ka babayi, pero ikaw ang lalaki. Di lagi ka babayi, lalaki ka, pero karong gabi ikaw ang dugon. Di ba sa una katuwa ka kay asawa, perti nimong ibuga kang bra, sige ka panguyab niya, sige mo kanina bastingon. Pero bawal bro ang mapikon. Kay baw ko, sige mo tutok sa una ni bra. Magsakit ka lagi mo puson. You can't drive against me. Why even bother? So many dudes been with your mom. Who even knows if it's your father? Ala, G.I. Patay kang papa, man. Ala! Yun ang banat, Tonex, go! Naibog kong bra, fuck you. Kabati ato, may pagmagluulo na lang ko. Innocent loko, ang piling guwapo nga libat og mata. Kaya guys, mga rhymer, kaya di kadawat nga mas gahi, minila. Anong nakigbangga man ka nako, ang ingnong kang maayo. Kung sa flow lang gani ni mudaan, mura kag mongguloid nga na-impatso. Kung usam gani kas gahi sa mga rapper pero di ko mutuo. Natawag ra ka nga tong gahi kay mga rapper binugo ang nauso. Usapasan mo duwara mo kasi yung home court ang advantage ninyo. Ilahi ko sa imong mga nakontrag yung gasi akong gibarugan mo ni akong teritoryo. Sa imong paghagat aning duwa amura na kag nanamilit. Human naman tuod ang Semana Santa pero kalam nagsugod imong kasakit. Imo lang mahigaguman ang latos sa kong pagtamay samtang gibulit kas katawa. Kurunahan kas akong mga yaga-yaga nga talinis pas aroma. Gikan diri magbaktas ka padung bantayan nga ipakaon insulto o kinig-abot nimong destinasyon dugabon kas akong pagsaway nga murabag si Kristo. Ang mahitabo nimo gabi ilabaw pas gi ang patuan. Di ka makalingkawas bisag si Mayor Johnny imong kasaligan. Gawakan lang mo sila to murabag si Mike Rama. Way makapugong sa kong pagdugmok nimo bisag si Duterte imong papa. Eh di magsilbi ang balaod ni Duterte ug gari na sa akong kampo. Always remember patay tanan mo bangga ug mangusog na ang Durano. First round pagani ni pero kuridason ko na lilargo. Sila kusta kas climax di ta kay agik intro. Mong hansaki mong kagalingon sa pagbasol tungod sa sayop mong desisyon. Kay tabla ra ka og cream o humok ra ang dugmokon. Kung imong pangandoy nga mapildi ko hanap pas di makita. Tabla ra imong gipangandoy nga mag-abot ang langit ug ang yuta. Kay buak kas intensity sa kong bars bisag asiro pa ka. Sipa matag pahugyaw mong mas hurt one pa kang Jamaica. Inuya siya man imong kalibre pero 5-1 sting man dirigma. Binotyok nimong abilidad di na magsilbi na cobra. Mr. Rapper ka man sa inyo pero just nothing yan yung makata tol. Tawag ako ninyo G.I. kaya kung gusto mo pahagbas ilang idol. Wow! Kung sino pagbang
bangga na ako, mura kag ang idulas nga maulbo. Ug daw kasag dilaab kong bars nga murag negos Dragon Roar ni Natsu. Wa na kay takas, murag ang pagka-corner ni Josie. Sa gubang nga ang haguros ako mga wizard ug ang Ice Age Make Tigray. Sa roaster pa imong kikos dun. Iko gyapon ka ug ako na mo equip. Mura nig mira dyan maglagot, duwan kan escape. Kung ay guwatang akong round 1 matapos, uli sapak na ang way kasubo murag ang pagpahawa ni Laxus. Yo, pangulang banat! Sisidlok, go, go! Durano, luso ra ka na ako. may pagbalo, maglulok ka, mausay na talent nimo. Ha? Mura ra kag pato sa sapa nga gusto na kaayong mulupad. Huna-huna ray gaayo pero walay abilidad. Kung mapildi man gani ka karon, ayaw kong i-blame. Dawa talaga ang ka matuoran is the part of the game. De, sa kagaling gatay, oy. Nya, nganong pataka magagamag diri kan nako nga nganong pataka magagamag diri kan nako kanidas mag mga usara ka katilapya tambasakan alimasag ug kasag wala ka kailan nako pero ano naman imo mangkong gisuwayan bugo kag mama imong gikontra usa ka gid sa pinakasungayan ang gibuyan ako nga mga letra ang mulugit sa imong kalag batos ko ni Lucifer na ikaw Kusga. Kaya na ko mo banat bisag unsa nga lingwahe. You cannot defeat me in this game. Kahit na mayroon pang advantage. Oh, na ako'y diferensya sa kananaw pero sa mga banat dili ka maka-afford. Bibitaw nimo to next sa sobra nimo ka plastic. Matagwaon na ka ni Lord. To next di ba? Katong niaging buwan, nanulis ka sa Inlex. Katong niaging simana, nanulis ka sa Inlex. Unya, balutan ako imo daw. Time. Pangulang banat, go! Innocent loko ang banggiit ang way ligo. Ngilingig kay na mo magluwag yun na piko. Napay ilong ay murag nalig sa og plansa. Way siguro sa kapya nga ani, ba ra nimo ginhawa. Og pabaho ay pa imong gipapilan for sure daog na ning banyaga. Kaysa kabaho, muragig managpa. Og ay kung inang humot ka, kus avenue wa ka kay bawo nga baho ka dudong. Pilir po tay, makaagid ang hangin sa imong ilong. Pero bisag pa nga aning kagwang hambugiro biya kay ni. Diya ka muna sa kadaghang buto kuno niya nga tilawan. Ang buto na lastaw may wa niya matilawi. Og arong ingnon di man yak pa Diyos nun ganing tunto. Diya muna manguros ning buang igumans bayang magiliw. Og magtagay mga tos Celtics, og magtagay mga tos Celtics. Manoyo panig di tunulag baso. Dalaw pangayuan na mo chipin. Tegingon. Hala, wa di ako simsilyo. Real talk. Musaad-saad pa sa sunod impis ay mo bangka. Pero inigkahurot sa aming kinom. Tegingon. Bay, kita mo sa akong pitaka. Sa imong pangidaron karon wa kay kaugalingong trabaho. Mismo imong panginahanglan imong ginikanan mo nagsapupo, di ba? Tungod sa imong katapulan mong imong anak sa imong gikuwas atong Ginoo. Ay tuging nang baga kay kaibaw sila. Ug di gani ka kabalik og cellphone ug USB, wa man gani kay kwarta. Tanan kabuang iyang gisudlan arong ambisyo masigi. Mga kauban niya sa BPL pangayuan nag 300 para pagpa-board lang sa CD. Pero inigawas sa kanta silang tanan magduda kay nag-playlist music ang tingog waka. Tanan pag-lockdown ni mga rapper, tanan pag-lockdown ni mga rhymer, kamuray na uwat kus mga bagahi nagmini kay sa mga rhymer. Ang pag-lockdown ni mga rhymer, kamuray na uwat kay mas gahi mininyo mga rapper, di lang gid mo kadawat.
Mao kung kinsa tong rapper nga na insulto, ing na lang ko. Kay sa sunod event kamo na sa akong pakan kog insulto. Yo, huling ban natin Innocent Loco, go! Gahig now. Ay katawa ko tay. Katawa sa. Galog siyo. Oh, lagi. Gahi mo mga rhymer kumpara sa among mga rapper. Pero kinsa man ang naghangad karon sa mga rapper. Lift up. Diba? Unya, kung gahi ka nga rhymer, unya, dis kaayo ka sa ako nga usa ka rapper, kanang nakigkontra man ka karon sa usa ka rapper. May tag si Mr. Rapper na mong gikontra. Tunex, swerte kaayo ka. Tunex, swerte kaayo ka. Kay round 1 ra akong gipangandam sa imo ha. Pero sunod pohon, kung mag-rematch man ganita, kung naapay panahon, kung malingi pati ka. Bato niya tapon. Kung makaabot ka sa flip top wood pohon. Shoutout sa flip top. Try out sa Cebu. Happy na. Uy, buwak! Last ban nat, Tonix, go. Useless gihapon kung tingugan ko pa ni partida og hatag ko na nimong round 3. Tingugin, Tunex! Klaro kayong duwa sa one, boto na ako. Round 1, round 2, Tonix, round 3 kang kuhan. Ito tayo. Rindot ka ang reference ni Kuhan. Kakuhan, chok. Ari ko. Yo, shoutout tayo, Jeepin. Shoutout. Ipungger ha, pungger. Gyan na kayong mga amigo. Batos ko muna Tonix. Ito bang yung kamera from kita siya? Okay, all. Kanambot. Kantang Tonix. Wala bot round 3. Shout out guys sa natuna. Boto na ako diri ka Tonix round 1 round 3. Round 2 na lang. Yo, si Wednesday, sa duwa, klaro naman. Si Loco kay nagchugchog sa 1 round 1 round 3. Pero si Kwan, Tonix, nindot kayang rhyme reference nya wordplay metaphors consistent yang round 1 ug round 2 pero sa round 3 yatag man ni Loco maong sa round 3 kal. Konsulte lang gapon ko. Daog ra gapon diri. Dog, Karon na ang pattern all 2 rounds. Karon na ang pattern all 2 rounds in favor to Tonix all 1 round.